Hey, what's up guys? It's me, Jar. Welcome to my channel. At kung nakasubscribe ka na sa aking channel, I welcome back. So for today's video, as you can see here, nagluto na sad mi para among paniod to. So gipanitan din ako dan una ang Bombay, dayon akong giablihan ang Carne Norte. Grabe, Tijoylin, unsa naman na imong kutsilyo, natagba kong adjust, char. Ini ka, kuan sa nako napud siya kuan ka galingong kuan niya ha, kinabuhi. So ayan, naabli na gid in town. Yes, ato na siyang ibubo sa Batanganan. Katabian sa ni mga tao sa palibot ay bisan ga vlog ta, char lang. So while nag-prepare ko sa among sudan para paniod to, kini akong tapad sad, nag-prepare po niya siya para sa among snacks o niya. Rolling harina. Ay, dili naman ako parang yan sila. Dili. So nagtuo ko Carne Norte po na akong ablihan sunod di ay chickloaf din siya guys. Ana nang Bombay dito ho. Nagdali ko ako na. Naghanap putahe ang sidhan kay na ibaka na manok. Ala sige, tarong able ayo pahalata nga habol kay ang kutsilyo ni Tijoylin. Nya, magsayaw-sayaw pa jud ini gatuslok sa kuan. Hindi gatuslok sa lata, let's say. So while nag-able ko sa chickloaf, ang usa dira sa lingkuran na nagpakaon sa bayang bata. So diri apod nga anggol na po'y inahan nga nagpainom siyang anak. Paborito din ang maderder. Kuan ni kay dodong giduka naman ni. Uy, unsa man ni siya nga pasamo to dilin. Uy, di ba ko kabawaan ni buot ko tubig. Si Dilin pabuta o. Mix ani. Kay basta di na ni mahigog. So guys, mao na yung mga ingredients namin dire, harina, naay ka ng naay itlog, naay food coloring, parang food coloring wala na mo gigamit. Okay, sa lambok ng sigaw. Yaw ba, di ba naghiyak akong tiyan. Pag hi mo kay mo sikat mo ana. Hey. Una ra si kuan makukulam. Ay si kuan, mambabarag man ako to. So while nag-apply ko aning dilata, so sige tag while ani, kining usa pod sa akong tapad, nagreklamo pod siya kay patuga-tuga lang siya. Siya ko na magkuan pero wala kalibutan kung unsaon niya pag buhat ni iyang gi buhat. Char. Mag-gloves ka. Asa man tag dapat pagka-arte ba ninyo? So ang kining kamay nga brown, yan ang gisagol sa harina din iyang sugay-sugay. Muro ko wits ba ngayon kay ko kaya kuan. Dilin, Paliw ko. Nag-play na na. Ipadol sa katang kanag. paduol gyud daw sa kamuta ko. Subog di sa din. Mga tikangkang ka niya. Unsang pagtikangkang dilin? So gisagol na niya itlog, tulo ka bok iyang gisagol ani Hi guys, hingon na oras na siya pagbuwak sa itlog. Kung dili kay mabuwak sa inyong luwag, ibuwak sa naw. Nakakak siguro. Voice over man nandiya are good. Diyan na. Lisa. Ilisan ba idili gyud ato gini i-play diri para makadungog sila kung unsa ka char. Butong siya po okay. Dayon. Kung wala mo yes sa inyong hano. Mamakpak tang tanan, nice joke. Ipadol ko din. Sagol na niya sa iyang kuan. Sa Aning syakoy. Syakoy. So ingon na paghiwa guys, char. Gutom ka ito kayo daghan ako sa magurot na dayon. Guta na ning hilon na. Busog naman. Dilin pila ka baso ni Dilin. Busog na na siya. Hilon na. Bahina-hinayi lagi abote. Unsa man siya kanang gahi ra gud siya mo or Pag na sa dig-up sa kay. Paliw ko sudahan din ang plato. A few moments later. So guys, manamig paniod to, wala na ako video eh. Nagpabukal ako diri sa mantika. So while nagpabukal ko diri mantika, sila pod nagporma na pod sila kung unsa sila gusto nga porma. Ingon sila syakoy pero awa na donut na. Awaday. Kita siya ni Uday, awaday. Kapuha man ni. Tigan na siya ani tikan gaas. So ako nung ibali ni akong giluto, ano na ko na video katong pag una na kong butang kay na busy. Busy check ha. Char. Sa i-upload naman nakita na dungog kay na sa
damay JR, damay lang. Ako ko ganyan makaon. Ganis, dudong ba? Giluod ko ba? Sa bago ang daan mo, abot din mo ako giluod. Kaya ako nga kami nagalod ba? Hamot hindi ka kahit makaon na ron. Asa man tong imo ka? Lang. Burot na. Tuntukan na. Kung si Ro, oh. Ikaon? To. Iro ka. Ano ko ilugon din ka mo pihitin ko. Di ka dako ulit kay dako. Tadain. Oh, Uy, kusa ay. Lo. dako. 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 Sa may hugawan nga gid oy. Lance. Dilin. Lance, matukan ka, Lance. Imong gilabay dong. Ang pares ani nga itom. Ang sugan. Nagsay sumugan. Ano? Ang mata ba yan? Ha? Pagitaan ka. Itig ko niya siya. Naka-ebidensya! CCTV day ka! Oh, samdi ay kaliwat. Abash oy tabang. Lahat sa mga ikaw pa ginusap Ano lang. na? Guwapa kayo. Abi no, nagdagwan si Arit. Saman. Kanang di ka nagkadag ka ng Kampon ba? Ilang man lang. Ano sila man lang? May hindi eh. So natay sponsorship diring dapita, nagdala si Arit og duha ka juice. Thank you, madam. Honey pa Jude. Honey blank. Pati man ni mo dugaya ganyan mo sige mo buwa do sa Ito ni Udtore. Thanks na ako lang. So guys, unsa man jud inyong pananaw ani? Shakoy ni o tempura? Comment down below. Sig video dara. para lami, para humot. Pagkagwapa, ay na lang mo reklamo, dito mong patamparusan, char. Guys, man may gluto sa amos pa sila. Diba? Shakoy. Sinisi. Sulot mo Guys, na. na big kuan sa mong kuan snack. May kasabot mo sa sinagol. Pana hurot na napagluto lain. Kumala na to ni mo. Usok mo kayo ani siya. Kusog. Tanawa guys sa kadako. Ikaw ha. Guys, di na nakutap atong video. I hope nga magsuporta mo sa kuha. Next week, mga April 21 onwards, mabalik akong ads. I hope guys, ninyo skip para sa sunod video. Ako na po yung mo sponsor. Thank you, bye. Don't forget to like and subscribe guys, B. Thank you.